Hilig ba nimo ang mubabad sa social media? Mag-click og mga bisan unsang link o di ba kaha mag-search og bisan unsa? Mag-amping sumala pa gumikan basig usa na ka sa mabiktima sa nauso nga identity theft o illegal access. Base sa datos nga gipagula sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, ning bulan lang sa Nobyembre tuig 2023 hangtod Pebrero tuig 2024, nakatala sumala pang ilang buhatan og 178 ka kaso sa hijack profile scam kun modus karon sa mga scammer pinaagi sa paggamit sa identity sa usa ka tawo aron nga makapangayo og tabang pinansyal ngadto sa mga higala o pamilya sa biktima niini. Gani diri sa Rion 12 mato ni Police Major Mark Luis Rubiato, Assistant Chief sa Regional Anti-Cybercrime Unit 12, sulod sa Enero 1 hangtod katapusan sa bulan sa Pebrero ning tuiga. Ana-ana sa lima ang ilang natala nga biktima sa illegal access o na-refer na nga to sa Prosecutor's Office. Samtang anaa sa 43 ang walk-ins nga nag-inquire sa susamang insidente sa identity theft sub sama sa susamang bulan. Anaa sa usa ang biktima ug 17 ang mga nag-inquire sa pareho nga insidente. More careful and more responsible in using our social media. Especially yung Facebook account natin, no? We don't have really yung i-post lahat, no, publicly yung anong nangyayari sa buhay natin. Yun yung ano ng cybercriminal, very enticing yun, inviting sa kanila na mag-grab ng mga pictures mo, then they will create an account, a fake account, pretending to be you, and then they will commit the yung crime na tinatawag na. So, doon po nag-start lahat yung pagpa-post natin publicly. Si Jobert, usa ka estudyante, gumikan sa usa na sa iyang kabanay ang biktima sa maong modus. Siya gaamping na aron nga dili mabiktima. Yung pinsan ko po, ma'am, di tawagan ako kung ante kung tinood ba na nangayo akong pinsan, tapos na confirm na ko na dili day na hack day ang yang account. Og nga nga platform sa Facebook pero never ko ga-click ingan. Og para iwas scam din, di na lang magpindot og mga link nga isend sa imuha or sa mga makita sa social media. Ang identity theft o illegal access, pagsupak sumala pa sa probisyon sa Republic Act 10175 kung Cybercrime Act of 2012. Samtang kaso sa online libel sa Rion 12, mikabat sa lima sulod lang sa Enero 1 hangtod Pebrero ning tuiga. Base sa datos sa RACO 12, hinuon pa dayon ang kampanya sa otoridad batok ni ini. Samtang gipahimangnuan ni Police Major Rubiato ang publiko nga makig-alayon sa mga hingtungdan o galing makasinati sa maong insidente. Tapos hindi nakapagpigil, pinost mo yung pangalan nila, tapos pinahiya mo sila sa online world, no? Tapos nilagay mo pa yung mukha niya, tapos lahat ng defamation, may malis ka, pwede po tayong makasungan dyan ng online libel or unjustice. Ano na i-tolerate din natin yung mga may utang na hindi marunong magbayad. Dito sa amin, ina-advisean din namin po sila na pwede ka ding makasuhan kung hindi ka magbayad. So why not, i-settle mo muna, tapos i-endorse namin sa barangay. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jensen, Brigada News.